Viral sa internet ang video sa pagpanapat sa usa ka market inspector sa usa ka tindera sa sidewalk. Amahan mi hostage sa iyang kaugalingon nga anak, human nahulga sa sumbong pagpanamastama sa iyang pag-umangkon nga mga batang babae. NTC naalarma na sa kadaghan sa mga text scam, giplanuhan ang pagparehistro sa mga SIM cards. Efrain Pilais Jr. nga mipadayag sa iyang pagkandidato pagkamayor sa Lapu-Lapu, gibiyaan sa iyang kapartido ug kauban sa pamulitika. Duha ka mga lalaki gipamusil human giingong gikan nangawat og manok. Patay ang manok nga gisuod sa ilang bag. May hapon Sugbog, Kabisayan, usa ka amahan mi hostage sa iyang kaugalingon nga anak didto sa ilang panimalay sa Dakbayan sa Bugo. Ang nang hostage na hulga nga pasakan og sumbong tungod sa iyang pagpanamastama sa duha niya ka mga pag-umangkon nga mga batang babae. Kini ang giaksyon ni Jinky Recit. Dinhi ining balay sa sitio Maharat, Barangay Bungtod sa siyudad sa Bugo, gingong nahitabo ang pagpang-hostage sa usa ka 34 anyos nga amahan sa iyang 3 anyos nga batang lalaki. Giingong milanat og dulan 8 ka oras ang hostage drama tungod sa kadaghang demands nga gipangayo sa suspect nga si Edelbrando Urat sama sa pagkaon og 500 pesos nga nahatag nila. Bugtong armas lang nga iyang gipangayo ang wa gihatag sa pulis nga miresulta sa pagkabayolente ni Urat. Gawas sa pagtiyon og kutsilyo siyang anak, gipangbuak pa niya ang mga jealousy nila o gitigbas sa mga bongbong gamit ang sundang. Nasuta sa investigasyon nga tigamitan og drogas ang suspect ug posibleng nahadlok sa kaso nga iyang atubangon tungod sa pagpanamastamas niya sa pag-umangkon niya nga nag-edad og 10 ug 15 anyos. Napusilan siya giniha in the process, no, kay ang ato ang paramount concern is the safety of the child, no, ng victim. So naigo siya pero hopefully di mo tanaw na ko di man sa to fatal. Ang inahan sa suspect gamit tabang sa paghangyo sa anak nga mo-surrender, nagkanayon nga nakita niya ang paningkamot sa gihimo nga negosasyon sa kapulisan. Wa siya magmahay dihang napusilan ang iyang anak sa tiyan. Wa ko gisupak sa pulis. Kay siya man gyud busog. Ako gitambagan sa pulis tin. Gawas niya tin ko ana na ang amaman pa sa pulis. Di man siya patuog gyud. Ang iyang ako ana, ang bata sig akos niya sa sigig ana sundang mo ikuas pulis di ko kita nila ilang marili karon sila niyang bintana. Dali nga gidala sa Veralio Medical District Hospital sa Bugo ang suspect samtang ipaubos sa stress debriefing ang bata sa DSWD. Kasong alarmant scandal, frustrated parricide ug kalapasan sa Republic Act 7610 ang atubangon ni Urat. Alang sa aksyon, Bisaya, Jinky Recit, News 5. Nahimong viral sa internet ang video sa pagpanapat sa market inspector sa lungsod sa Minglanilla sa usa ka mabdos nga babay nga iya ra usab nga igagaw. Kini ang giaksyonan ni JP Lao. Ipagawas og balik. Oy, ipagawas og balik. Nag-viral karon sa Facebook kini usa ka amateur video nga gi-upload sa usa ka Ocean Rose Fernandez nga miabot na og kapin 250,000 views. Makita sa video ang pakiglantugi sa usa ka lalaki nga sakay gikan sa usa ka itong nga sakyanan sa usa ka babaeng sidewalk vendor sa daang merkado sa lungsod sa Minglanilla. Sumala sa post sa Facebook account ni Fernandez, usa ka Ramsey Saison nga market inspector sa lungsod sa Minglanilla ang lalaki nga napat kaniya. Ang nag-record sa mga video si Cuniela Fernandez, igsuon sa biktima. Abi na ko gayaw-yaw ra karon na niyo naman di ay. Di mao to pagtion niya ni barog na ko nagkuha ko sa kong cellphone iya ding itagwan niyang kuan, iyang pistola. Di mao to ningon ko nga ipagawas na ano di man mo ipagawas mahadlok na ka sa kong video. Oh, yan. Kanang kadapato na jud kay ko niya, wala lang jud ko ni dapat kay gusto jud ko kung asa jud sa kutob nga mabidyohan jud na ako siya kay perti na gyud niya isuga ba. Dinhi sa gamayng bangkita, among naabtan si Ocean Rose Fernandez, ang babaeng anaa sa video nga biktima sa pagpanapat. Mo to pagkahuman, nikalit naman siya naog diyan, ni dagdana siya pusil, iyang gikuha sa kuan. Iya jud kong giana gyud. Nya mo to na awayan naman og video, mo to yan ang gitaguan diri sa bulsa, nasa yang bulsa ang pusil. Mo to pagkahuman yan na lang kung giana-ana giluglog, gayaw-yaw na siya maayo, siya yawa ra, kamo na lay sakto.
auto, giana jud ko niya diri, gisagpa gyud ko niya diri maayo. O nya sige siya panghinga na mo buang niya. Ako ra jud yang initan nga naman untay naninda diha atong pa tayma oy niya. O na din ninda niya mani din nadakpon. Si Fernandez nga 7 ka buwan nga mabdos nasagmuyo sa gibuhat nga pagpanapat ni Saison nga iyaharaman unta kining ig-agaw. Matod sa biktima nga si Ocean Fernandez, sa wala pa mahitabo ang pag-record sa moong insidente, gitiunan siya og pistola ni Saison. Apan matod ni Ramsey Saison, dili tinuod nga nanion siya og armas ni Ocean. Nakakita man gyud sa footage nga perti man gyud na siyang sabaan na. Sabaan kay tanan. Ako gihangob dito ang iyang naw, akong giana ay sa akong giana wala ako. Mora. Yan sa imo ko natakatagi mo ako sa gitiunan ko sir, sir. Wala ko wag dili man ko pusil kay wag dili man ko pulis. Nya person authority ta nya wa mo tahod. Grabe na kay ang sinultian. Mo na nga ikaw mapugos jud ka ingon ana niya. Direklamo usab si Ocean nga wala dayon mo responde ang kapulisan sa iyang reklamo o gilangay-langay ang pag-blatter sa maong hitabo. Ang hepe sa kapulisan sa Minglanilla nga nagdumili sa pag-atubang sa kamera nang himakak sa mga reklamo ni Fernandez. Matod sa mayor sa lungsod sa Minglanilla, Ilanito Peña, andam siyang ariglohon ang panagbangi sa manag-agaw. Wa man kuno ingon na gitamparos na gipatiran, giana lang ko yang kay bukton bagyan sus indaya ka sige gid pabadlong kay kanang bayana kuno silingan naman dai na niya. Ya kana sang bayana sige lamang kuno nagpabadlong das ni merkado. Tungod kay ba? Mao na to wato yang gidapatan, ana lang ba hapak lang dire nga kay silingan lagi kuno na sila. Ako nang sayo ng duha. Ako na ipatawan duha ang Alang sa Aksyon Bisaya, kini si JP Lau, News 5. Nangita og ebidensya ang kapulisan alang sa paglambigit sa kapuyo sa napatay nga sospek sa pagtulis ug pagpatay sa usa ka estudyante sa San Carlos. Kini ang giaksyonan ni Ryan Sorote. Witnesses, affidavits, ato nang gipakumpaltanan. Giklaro sa Lapu-Lapu City Police Office nga suspect gihapon ang kapuyo ni Ruben Fernandez nga si Jeneline, bisan gideklara nga case closed ang pagpatay sa accounting student nga si Karen K. Montebon. Makalabay ang pipila ka adlaw, subing nagtigom ang mga sakop sa Special Task Group Montebon. Nangayog update sa Senior Superintendent Armando Raduca sa nagpaday nila nga pagpangitag lig-on nga ebidensya aron hingpit nga maklear o mapasakan og kaso si Jeneline. Oh, yes, of course. We are not yet clearing here. Only, we do not have evidence by this time. Kini ang tubag ni Radok sa mga pagsaway kung nganong gitak-upan ang kaso o kung nganong wa makasuhi sa kapulisan si Jeneline. Bisan ang nagbangutang amahan ni Karen ang mipadayag nga angay kasuhan si Jeneline. Ang Crusade Against Violence may reklamo kung nganong dali nga gisira ang investigasyon sa kaso human namatay ang sospek. Gani, giimbitar pa ni Radok ang pangu sa Crusade Against Violence, Thelma Chong, aron mapasabot kini sa kaso. Matod ni Radok, di nila mahimong magtumutumo og himoong ebidensya aron lang mahupay ang gusto sa pamilya sa biktima ug ang pressure sa publiko. Gibarugan ni Radok ang una niyang pamahayag nga way kalambagitan si Jeneline sa pagpatay ni Karen kinsa nahimong manungdanong informant sa paglocate ni Ruben sa Bohol. Nangita sila ebidensya sa kalambigitan ni Jeneline sa krimen aron pasakaan og sumbong. But we cannot be doing it in a hasty manner, dinali-dali, because of this pressure. From the very start sa investigation of this case, I was being asked, wa ba ko ma-pressure? Of course I'm not. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Usa ka babae nga nagduha-duha og labang sa dalan naligsan sa motorsiklo sa Danao City. Ang aksyon na sundan ni Jinky Rusit. Naputos sa emosyon ang mga kabanay sa 63 anyos nga babay, human nila makita ang kahimtang niini samtang naghapa kilid sa National Road, Barangay Ginsan sa Dakbayan sa Danao. Ang nabanggaan ng usa ka Valentina de Gamo sa naghaguros nga motorsiklo nga gimaneho sa usa ka Eusebio Pason. Milabang sa dalan ang biktima samtang paingon sa lungsod sa Katmon ang motorsiklo. Gihimakak ni Pason nga kusog siyang nakapadagan sa iyang motor. So, kabantayan niya agad, kaya mag-ibalik sa kalit ba? Nitapok na sila. Yung pagkuman. Pero layo pa, nakita na nito sila. Wa, ko kabantayan niya agad.
Samtang, duha ka mga lalaki ang gipamusil sa wa pa mailhing suspect dinhi sa National Highway sa Sitio Lourdes, Barangay Poblasyon, lungsod sa Liloan. Ang mga biktima nga sakay sa motorsiklo daling gidala sa Tambalanan human makaangkon og mga samad pinusilan. Ang driver sa motorsiklo nga si Philip Hernan Morris, 16 anyos, naigo sa iyang abaga. Samtang ang nag-angkas nga si Jameson Ruwada, 30 anyos, naigo sa iyang dapi-dapi. Matud sa pulis, giingong gikan na ngawat og manok ang mga biktima o gisundan sa mamumuno dayon pusil kanila. Karon ni kalit og buto mga duha lang kadupa gikas paglarga. Pak. Paglingin ako, nagbulap dito ng motor yang usa, naigo na yang usa. Nangahuli lang ato. Ang nagpusil ni overtake ng mga to padagan sirit. Alang sa aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. National Telecommunications Commission mipahimangno sa publiko batok sa kadaghan sa mga text scam. Kinigaksyon na ni Jinky Rosit. Naalarma na karon ang National Telecommunications Commission Region 7 sa nagkataas nga ihap sa mga nakadawat og text scam karong panahona, labi na kay nagsingabot na ang adlaw sa Pasko. Sukad sa tuig 2012 hangtod karon, miabot na og kapin 500,000 ka mga tawo ang midangop silang buhatan aron ipahibaw ang maong modus gikan sa wa pa mailhing mga responsable. Tungod ini, nagtinguha karon ng NTC sa pagparehistro sa tanang SIM cards aron daling matrace ang nanag-iya sa numero nga gigamit sa pagpangilad. Daghan lang gihapon ang nabiktima where in fact karon tuiga mas ang among nadawat mas taas, mas daghan kaysa i-compare nimo sa among nadawat before. Matud sa NTC, sagad mga text scam nagikan sa mga prepaid holders, mao nga maglisod sila sa pag-trace na ini. Nagpagawas og 5 ka timailhan ng NTC sa mga text scam. Una, kung ang sender migamit og 11-digit number, ikaduha kung ang sender naghisgot na og kantidad, ikatulo kung nagpahibaw kini nga midaog ka sa usa ka digital raffle promo, ikaupat kung sila mo pahibaw nga ang imong paryente sa abroad dunay problema, ug ikalima, why ahensya sa gobyerno ang mo kontak nimo pinaagi sa text message. Ang makasulbad lang ani mao ang SIM card registration. Kay once nga ma-register ang tanan user, ang katong naay plano nga magbinuang, at least maghuna-huna siya nga matrace ra siya, mailhan siya kung magbinuang siya. Nanawagan karon ng NTC ngadto sa publiko nga suportaran ang House Bill 5231 on SIM card registrations aron hingpit ng mahunong ang maong modus. Giawhag ni ang mga makadawat niini sa pagdangup dayon sa botan sa NTC o kaha sa Cybercrime Division sa National Bureau of Investigation. Alang sa aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Dili lang ang spaghetti wire mo dakong problema nga nasinati sa Sitio St. Jude Tadios, Barangay Tipadilla, lakip na nini ang duha ka poste nga delikado kayo nga matumba o posibleng makaangol og aduna pay kinabuhi nga makalas. Sa among pagsusi og nasugat dayon sa among mga pananaw ang mga wire nga susama og spaghetti. Giubanan mi ni Tipadilla Barangay Konsehal Juanito Barrientos ang Committee on Environment sa Konseho o gitudlo kining duha ka poste kilid sa ilang kapilya. Ang poste nga gipanag-iya kaniadto sa Islacom o karon mao na ang glove nga adunay post number nga IS 1062. Sa tunga nga bahin ini sa poste, wala na sulod ang ilalom nini og giyano kining matumba sa gayon nga masandigan og hubog. Ang usa ka poste nga nahimutang sa pikas kilid sa kapilya, igo na lang gihigtan og pisi ngadto sa tupad nga poste nga gipanag-iya sa PLDT. Ang poste gipanag-iya sa VECO og dili na sa maklaro ang post number. Sumapa ni Barangay Konsehal Barrientos nga dugay na kayo nilang problema ang maong poste. Gani ila na kining gipahibalo ang mga nahingtungdan nga mga tagdumala sa poste apan hangtod karon walay aksyon. Iadto na dito sa Biko sa kuan bisag asan lang namo iadto namon sa postes Biko nga kanang ingon anak gyapon pagka problema. Awa gyapoy unod dito sa sud. Niadtong sayo nining tuiga, adunay usa ka bata ang namatay sa diyang natatugan sa poste samtang igo lang siya nagpalit og barbecue daplin sa karsada. Hapit na magsaulog sa kapistahan ang St. Jude Chapel sa may barangay Tipadilla ning atong syudad. Di nato ikalimod nga ubay-ubay sa itong makaigsunan nga muapilyod sa Santos nga misa. Din usa silang gipangayo mao ang hingpit nga kaluwasan ug maayo nga panglawas.
Hingpit ba din atong kalawasan say gayon nga matumbahan sila nining duha ka poste nga nagtakilid nga bahin sa may kapilya. Alang sa aksyon dayon, Ed Cañete. Gipahigayon ang groundbreaking ceremony sa tukuron nga solar power plant sa lungsod sa Daan, Bantayan. Ang groundbreaking ceremony gipanguluhan ni Mayor Augusto Coro ug Vice Mayor Gilberto Arabis Jr. uban sa mga opisyal sa Seco Solar Farm Systems Corporation. Ang solar plant tukuron sa 25 ka hektarya nga luna nga dili nila mapahimuslan sa agriculture. Sumala ni Jesse Tundag, President sa Seco Solar Farm System Corporation Philippines, ang flat nga terrain sa yuta ang ngayan alang sa tukuron nga solar farm. Ang solar plant adunay generating capacity nga 43,800 megawatts nga mo generate og kuryente sulod sa dulan 5 ka oras gamit ang 80,000 ka solar panels nga mo lungtad og 30 ka tuig. Matod ni Mayor Augusto Coro, kini mao ang labing una nga solar power plant sa Sugbo. Matod sa mayor sa Daan, Bantayan, gawa sa paghatag og kuryente, mo promote kini sa economic development sa lungsod, mo contribute sa pag-reduce sa CO2 emissions, makapromote sa paggamit og renewable energy ug makahatag og trabaho. Sugdan dayon ang pagtukod niini og gikatakda nga mahimong fully operational karong Hunyo sunod tuig. Dili pagyapon maagian hantud karon ang usa ka taytayan sa sitio Lungoyon, Barangay Manipis sa Dakbayan sa Talisay. Kini human midahili na sab ang yuta ni adtong Sabado. Ang mga dagkong bato nga nangatagak mo'y nakaingon kung nganong daghang mga turista ang natanggong ni adtong Sabado. Tungod sa hitabo, naguba ang taytayan sa Barangay Languyon nga mooy naghatag og kalisod sa mga motorista. Hinon adunay alternate route nga gibutang aron di makabalda sa trapiko sa maong dapit. Gipaning kamutan na sa mga kadagkuan sa Barangay Manipis ang paspas na clearing operation sa lugar kung diin nahitabo ang landslide. Sa wala na sa motor sugal sa atbang ba. Mo na sila lim sugal to kay di na magikalapos ito. Tawron ka gini ubos. Di mang ang motor di magagi. Mga ginikanan og magtutudlo ng limpyo sa ilang eskwelahan tungod sa kadaghan sa mga bata nga nasakit sa dengue. Apan matud sa kadagkuan sa eskwelahan, kadaghanan sa ilang estudyante nga nangasakit og dengue pulos gikan sa sitio Santo Niño. Kini ang giaksyonan ni Ryan Sorote. Ang tunghaan ng ikaduhang panimay sa mga bata nga nagtungha. Ug mao ni karon ang gisiguro sa atong mga ginikanan nga masiguro nga luwas, limpyo ang maong tunghaan alang sa ilang mga anak aron malikay sa bisan unsang sakit sama sa makamatay nga dengue. Nagtinabangay ang mga ginikanan ug mga magtutudlo sa paglimpyo sa Pasel Elementary School human na report ang pagkamatay sa duha nila ka mga estudyante tungod sa dengue. Nasuta sa News 5 nga dunay mga mabaw nga kanal ug mga pananumluyo sa maong tungaan nga gikadlukan nga dubukan sa lamok. Plano sa mga ginikanan nga tangtangon ang mga tanom aron maibanan ang ilang kabalaka sa ilang mga anak. Giklaro sa prinsipal nga pirmi ang ilang pagpanglimpyo ug naato lang nga dunay namatay di padugay tungod sa dengue. Gimakat niya nga gikan sa tunghaan ang lamok nga nakapaak sa upat nila katinunan nga namatay. Base sa record sa tunghaan, 11 sa 16 ka man nagka-dengue gikan sa sitio Santo Niño nga doon sa balay sa magsuong namatay sa dengue. Nagpatabang Manila pero hangyo sad namo sa ila gyud nga manglimpyo sad sila sa ila. Mao man gyud katuyuan namo sir. Usang tunghan sa gidudahan sa mga ginikanan nga gigikanan sa lamok nga nagdala sa virus nga dengue nga mikatap sa Barangay Pasel, Suba area. Matud sa prinsipal nga mas dako og responsibilidad ang mga ginikanan sa pagsiguro nga luwas sa sakit ang ilang mga anak ug ila usab kini gipaningkamutan sa tunghaan. Gidasunan kini sa inahan nga si Evelyn nga dunay 3 ka anak nga nagtungha sa Pasel Elementary School. Naningkamot mi nga ang among mga bata dili ma-dengue. Laing gitutukan sa City Health Office ang sitio Sambagdo sa Barangay Guadalupe. Unom na ka mga kaso ang natala sa barangay karong tuiga ug usa ini ang di palang dugay namatay. Ang sitio Sambagdos ang dunay labing daghan og kaso sa barangay tungod sa kalapad og kadagan sa mga residente nga wa pa magpakabana sa ilang panglawas og palibot. Problema usab nila ang daghan mga punuan sa saging nga mahimong pangitlugan sa lamok.
hangyo sa barangay sa ilang mga residente nga magpakonsulta sa health center kung makasinati og sintomas sa dengue. Sir, mo nang among giawhag yun mga inahan ug bation gani lagay bation mga bata maghilanat diretso gyud dayon sa atong health center o sa atong barangay dili sa atong barangay kay naaman sa tay doktor. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Sa mga balita sa gawas sa nasud. Napakyas ang Afghan forces sa pag-ilog ug balik sa syudad sa Kunduz sa Afghanistan human kini nailog sa mga sakop sa Taliban. Ang mga Taliban fighters misulong sa syudad niadtong Martes. Ilang gipangserhan ang mga dalan, gipangsunog ang mga government buildings ug gibuhian ang mga piniriso. Ang mga puwersa sa gobyerno nga buot moilog ug balik sa syudad nasangit sa mga roadblocks ug mga ambush ug naglisod sa pagsulod sa syudad. Ang mga eroplano sa US mihimo sa airstrikes apan giundang human nga hingpit nga nakasulod ang mga Taliban sa syudad nga adunay populasyon nga 1 milyon ka tawo. Ang Kunduz mao ang unang syudad nga nakuha sa Taliban sukad miatake ang US 14 ka tuig ang nakalabay. Kini mausab ang pinakadako ug pinakadato nga syudad sa Afghanistan. Ang Defense Minister sa Afghanistan nagkanayon nga ang mga Taliban misulod sa syudad niadtong holiday sa pagsaulog sa Eid al-Adha. Ang mga sundalo ug mga pulis nga dili andam sa pag-atake sa daghan nga Taliban nakalitan ug wala gyud makadepensa sa syudad. Sa ikaduhang higayon karong tuiga nagtagbo ang mga leader sa United States ug Cuba. Kini ang gimailhan sa gisaad ni President Barack Obama nga usbon sa US ang ilang panglantaw sa komunistang Cuba. Si Presidente Obama ug Cuban President Raul Castro pribado nga nagkasturya atol sa tinuig nga panagtapok sa mga world leaders sa United Nations. Karon lang bag-o giluagan na sa United States ang ilang patakaran alang sa mga US citizens nga mobisita o adunay negosyo sa Cuba. Sumala sa foreign minister sa Cuba, naglakip pagkauli sa maayong relasyon sa Cuba ug US maong pag-modify sa dugay ng gipatuman nga US economic embargo sa Cuba. Niadtong Disyembre sa miaging tuig, si Obama ug Castro mipahibalo nga ilang i-restore ang diplomatic relations sa ilang nasud. Tulo ang patay ug kapin 300 ang angol human miigo ang Super Typhoon Duan sa Taiwan. Kasagaran sa mga naangol na igo sa nanglupad nga debris o naaksidente sa kadalanan. Ang kusog nga hangin milarot sa mga punuan sa kahoy ug miguba sa mga bintana samtang ang mga kusog nga uwan miresulta sa mga pagbaha ug mga landslide. Katong 12,000 ang gipabakwit ug adunay 3,000 nga nagpabilin sa mga temporary shelters. Kapin 175,000 ka mga balay ang walay kuryente human sa pagbiya sa bagyo nga milandfall sa China. Usa sa namatay, usa ka 54 anyos nga lalaki nga gipalid sa hangin sa usa ka construction site. Laing 70 anyos nga lalaki nahulog samtang usa ka 41 anyos nga babae namatay sa traffic accident tungod sa bagyo. Ang bagyong Duan ang gitawag sa Pilipinas nga Jenny. Niadtong pagsulod nini sa nasod, gi-categorize nga usa ka super typhoon diyang miigo kini sa Taiwan. Negosyante nga magpapili pagkamayor sa dakbayan sa Lapu-Lapu, gibiyaan sa iyang mga kauban ug mitapon ngadto sa iyang kaatbang. Ang pamulitika sa Lapu-Lapu giaksyonan ni Ryan Sorote. Wa na ilhas sa mga sakop sa Partidong Liberal sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang nagpaila nga chairman sa partido Efrain Plaez. Gitalikdan si Plaez sa iyang kanhing mga kapartido tungod sa giingong wa pagtuman ini sa iyang saad nga di modagan pagkamayor ni atong 2013. Matud sa LP Magnificent Group, way baruganan si Plaez kay base sa ilang kasabutan lain na usab nga sakop sa partido ang ilang padaganon. Giulagway si Plaez sa iyang kanhing mga kauban nga maayong negosyante apan di maayong politiko o nga angay na di na kini mag-apil-apil sa politika sa dakbayan. Gimakagusab nila nga ilang gipahimuslan ang pagkanegosyante ni Plaez og igo lang giululuhan sa niaging eleksyon. Kami kuno sa pagkuyog-kuyog na muna sige kuno man pangorta. Sige kuno pangaging emperador. Giilan nila karon nga pangu sa partido ang mayor sa dakbayan sa Lapu-Lapu, Paz Radasa, base sa equity of the incumbent.
Wa usab sila'y duda sa kapasidad sa mayor kinsa mipakita sa iyang labok sa pagpalambo sa syudad sa nakalabay nga mga tuig. Ang kani kaalyado ni Pelaez miangkon nga sila ang nakapadaog sa boto ni Pelaez sa lahing eleksyon. Gikan sa 10,000 ka botos niadtong eleksyon sa 2010, miabot kini og kapin 54,000 pagka 2013 local elections. Dunay 800 ka malider ang ilang pundok nga sulid karon nga nagpaluyo kang Mayor Paz Radaza. Ninyo nga ang bursa sa Liberal Party sa Lapu-Lapu karon solido. Nakita mo ang mga leaders. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Muhatag og financial assistance ang developer ngadto sa Kabanay kansang balay na datugan sa midahili nga riprap sa Barangay Tawason. Kini ang giaksyonan ni Ryan Sorote. Nagkasabot ang IDFAS Development Corporation ug ang pamilya sa Batanon nga natumbahan sa nahulpa nga riprap sa Barangay Tawason nga tagaan silang financial assistance. Gipasalig kini sa marketing manager sa IDFAS Divine Mendoza ngadto sa pamilya sa nakalas. Gi-require sa Environmental Management Bureau ang developer sa paghatag og contact numbers sa mga residente duol sa Villa San Sebastiana aron daling makontang panahon sa dunay hulga sa ilang kinabuhi sa pagpadayon sa construction. Gitagano sa bugpito ka adlaw ang developer sa pagpahimutang og mga mitigating measures aron ma-secure og di mausab ang paghulpa sa riprap. We go in caso de Islam comply ng commitment, this is also subject for a penalty 50,000. Prioridad sa developer ang pagpabarog og permanente og lig-on nga retaining wall duol sa mga residente nga apektado. Gisusi usab sa EMB kon mahimong pahamtangan og administrative fines ang developer tungod sa hitabo. Gipasanginlan sa developer nga nakaingon sa paghulpa sa riprap ang kakusog sa uwan sa baghuay pa nga nahuman nga riprap. Regular usab nga mipahigayon og inspeksyon ang EMB sa gidevelop nga site aron pagmonitor. Sa computation maayo, pero sa implementation, implementation. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Happy Wednesday mga igsuon! Ikaduhang tuig sa Siomai Festival sa Barangay Tisa Nagmabulukon. Kiyugi ko ninyo sa akong paglakwat sa atol sa kapistahan sa moong barangay. Napuno sa mga nagilak-gilak nga festival costumes ang entablado sa Barangay Tisa Atol sa pagrampa sa mga kandidata sa tinuig na nga Siomai Festival Queen sa moong barangay. Pagsugod pa lang sa moong kompetisyon, all out na ang pagpakitang gila sa matag contestant and as expected, all out sab ang suporta nga gipakita sa matag supporters nila. Mas nahugyaw ang tanan sa dihang gisayo na sa mga kandidata ang Siomai Festival jingle. Kung diin mao'y basihan sa dakong puntos alang sa pagkorona sa pinakabag-ong Tisa Siomai Festival Queen ni ining tuiga. Sa kadapusang bahin sa kagabion, migawas nga mananaog isip Siomai Festival Queen 2015 si Maricel Quizon Cal kung diin gawas sa corona nalangkat sab niya ang 15,000 pesos nga premyo. Samtang nahimong runners-up silang Roshan Cabusas, Diane Christine Bacalya, Jezerin Lopez ug Mary Rose Ferrer Gula. Gipaambit sa kapitan sa maong barangay ang iyang dakong kalipay sa mga taong misuporta sa dakong kalampusan ining tunuig nga prestiyosong kompetisyon sa mga dalagita nga mao'y nagsalamin sa kaanindot ug kaanyag sa iyang barangay. This is the second year na kaduha ni and nindot kayo paminawon nga ikumparar sa niaging tuig mas well organized karon mas mabulukon. Kini na mao'y ikaduhang Siomai Festival Queen sa Barangay Tisa ug tungod sa pagkamabulukon ug pagkamalampuson ni ini na panglantawan nga subli na sabning mahitabo sunod tuig. Gawas sa mga maanyag ng mga Siomai Festival Queens, 13 ka mga contingents ang nagtigi sa Siomai Festival Grand Showdown Competition nga ilang gihalad sa fiesta sa ilang patron, San Lorenzo Ruiz. Tumungusab nila ang pag-promote sa sikat na kaayo nga Siomai sa Tisa. Dungog maguning Tisa ever since sa pag-entrepreneurial sa mga tao, no? Sukad sa una mo ginaila ang paginabuhi o karon lang yun nga nakabaton og dako nga pasidungog o kanang munag ni sikat gyud pagayo ang Tisa pinaagi ni Siomai. Nalangkat sa Tribo Kalanggaman Zone 4 ang Grand Showdown nga napili usab nga Best in Costume. Gisundan kini sa Tribo Zumbahanon nga napili usab nga Best in Street Dancing ug Best in Musicality. Samtang ang second runner-up mao ang Tribo Mauswagon Zone 5.
Nahukman nga Best in Andas ang Tribo Camayo Zone 1. Congratulations sa ato ang mga mananaog sa ikaduhang tuig sa Siomai Festival Queen o Siomai Festival Grand Ritual Showdown. Truly, it's more fun in Barangay Tisa, Cebu City. Ugma o kadto lang kung sa atong Happy News ug Aksyon Showbiz karong adlaw. Hangtod ugma ang mga igsuon ug alang sa walay karapusan mga showbiz chismis uban ko ninyo matag alas 7:30 hangtod alas 9 sa buntag Lunes hangtod Biyernes sa Rated JP sa Radio 501.9 News FM Cebu. Alang sa mga nag-unang Happy News ug Lights, Camera, Aksyon Showbiz kini si JP Laucot Serra ug ang atong Word of the Gay nagkanayon. Di bali ng flat ang gulong, wag lang ang ilong agay. Man flat ang imong JP, maawayan ka gid sa dalang tao. ubay-ubay gyud ang kay flat ug ilong. Attorney Georgia, ato ding i-congratulate no ang atong although pa man gid sila kadaog, dapat sulod ang atong Gilas Pilipinas So I heard. sa quarterfinals no. And then they will fight against Lebanon. Ugma no, so atangin ninyo ang duwa. Good Ug atong, good luck no. Kay, Yeah. I think we have a good chance karon no kay atong ipampili labing ligo na nga mga teams no. And it's live sa TV5 tomorrow. I will check what time we'll announce. 9:30 in the evening, yes. 9:30 in the evening. So we have to fully support. No? Yes, Puso, Attorney Georgia. Yes, don't Puso. forget tomorrow 9:30 live show sa TV5. Ugmaw ka to ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdo nga opinyon o konkretong solusyon. Ako sab si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita. Aksyon!